Hello guys, namin din araw. Biyahe may padung pantag. Kahopian to pantag mga 6 hours binaktasay na ako. Huh? 6 hours? On the way pa may padung pamis pantag karon. Nasa kong mga katim. Na. Kahopian ta vines. Ikaw na, ikaw may gon. Ito ba yan? Sugdan na natong baktas guys. Dire may likod puto ba mer. Kana yung dong balati pa usa. Gina. Sugdan na mo. Para kon ba daghan tag mahimo. So guys, samahan nyo kami sa aming biyahe papuntang Pantag. So yo, what's up mga men? Dito na kami sa Sitio Balingtulay. Ito yung daan papuntang Barangay Pantag. Kasama ko si Aljon, si Edward, saka si Ismail. Punta na kami ng Barangay Pantag. Langit. Samahan nyo kami sa aming biyahe papuntang Panguha meron og kuan ay daghan na ra baglobe. Arang inita oy. Mga ligo meron nga kuan suba pero way problema na kay nagbaon merog buwad. Aga mong loto taras unahan. Duha lagi na andre no. What's up mga animal? Mo nag hagdan squad sa kang boy maas kang bahay. Gabilin mo to. Ano mo? May si Bagirod kaya kang maingra ka na ito. Ag nag-vlogger karon duha ka buok nag-vlog may kay ag usa na giatay na. Ya, dagi atay. Ha? Gabot ta Pantag sa may buhaton to na. Ako bigyan ka lang ito mali ng barangay. Grabe aral sura oy. Pwede po magbuhat-buhat ang mga katawanan nito. Ha? Mapani video ba? Lami, tag na remote ba? Kaya Balingtulay remote ka. Edward abot Balingtulay ba? Dinaw lagi nag-upload ba tinaw. Mura raman ni bugtaas ni. Sabay nga rin. Palagi? Muhawak palagi ko ron. Na makihagkanan re. Pero lami mga bayhana oy. Lami nga bayhana. Food importante ka no? Pisti mabita nilas yan iba. Kung sinilas kagi suksukan na naglansang. Nagkugiwa ang sudan ba? Karon ang dire may kay pistas kanron. Dag adventure kaon meron og karne. So yun guys, dito na kami sa ilog sa Barangay Pantag. Yan. May tubig dito. Yan. Ah? Oh, palihog ko. Ang Mountain Dew sa bukid. Gikan panis ilawom sa juta. Fresh kaya na guys. Guys, from the coconut. Ang hinadya po doon. Saka oras po doon sa mga puno. Bugnaw pas ice guys. Tanawa guys. Na bali pito-pito. May pito-pito na ako Ingredients ba? Kami arabag water dress panta guys. Oh, what? Okay na. Hot spring. Hot spring pwede ka maligo ron, hot spring. Inom nagkameraman guys. Nagkameraman. Sojo pati pito-pito. Ah. Hindi ka na muwan. Kulbaan mo muwan. Tara. Tara. Sapa na may sapa.
Sapa for the win. Nakaon na, nakaon. Doon, dali. So ito yung ano guys, unang ilog na tatawirin namin dito. Kung di mo kasabot, kuan. Kuning first river. I'm here in Philippines. Baktas-baktas. Init kayo. So guys, nanamid dire, nagi na mo sa kan. Una nga sapa na mong tabukon. Na taas pa kayo ni guys. Subayo na rin siya. Pero isa rin siya kasapa. Bali, taas kay tabukunon ba. Isa kasapa mga abot pila ka tabukunon ni diri adawita. Mga 3 hours lang siguro, abot na siguro may mga 3 hours nga to. Yon, may tao, mga tanah tag isang ko. Mga tanah. Teh, kani mga tanah teh. Pila ka oras baktas diri ah. Mga tanah ra may pila ka oras dito. Dua lagi. Pila ka sopa mong kan tabukon. 30 kape. Sige, salamat. Ayun guys. mo naway buaya dira. Ha? Isa Islaman, DJ may bulos. So sa may pangalan sa mong FB. Ichan. Uyara, Isa ako kaya. cellphone, ako cellphone. Ako cellphone. Isa what's up? Isa kaya, isa what? So ngayon guys, ano daw? 30 ano ba? 32 ba? 32 ko nakatabok. Ha? Ah. Sawan. At ayahayas mga aso nakapangadyo siya number. Isendra, mo mag-edit. Sige. Tara na. Motor may sinjong bay. Umisitar ako. Abi ko na mo. Yun guys, padong na mi. Kauwanon man. Unsa man manguli na mayor di ba? 2 ka oras. 2 ka oras naman daw. Ah, tayo sa man yo. Oh, dagom kayo. Tara. Aduh, magiging kita pasi-pasi kay. Kuya pa ng mga lugar din. So yun guys, dito na kami sa ano. Sa daan papuntang Hipantag. So ito yung mga kasama ko. May nakasalubong kami kanang mga babae, sabi na ano, 2 oras daw. Papunta doon sa kanila. Time check. May mga relo. Alaw na 1:29. abot ang ato alas 3. Kaya let's go.